Adlaw nga Miyerkules karon, mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Hunyo, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 17, bersikulo 11 ngadto sa 19. Mihangad si Jesus sa langit ug miingon, "Ug karon muanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Balaang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tawo nga gikatakda nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong, busa gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man siya iya sa kalibutan, sama nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.